Kani nga Bisaya poem or balak Bisaya gisulat sa tanang may mga gibating kasakit sa kinabuhi. Hinay-hinay na buhian sa ngit-ngit nga dag-om, madungog ang tagiktik ni untol nga taligsik, nagkakusog ang kanasa, misunod ang pagbundak sa ulan. Pasumbingay sa nagkaraiyang problema sa kinabuhi, usahay dili malikayan. Dili nakaganahan mabuhi, mubuhi sa pisi, natapigas ang tiil, unsaon pagbakwi. Maoy dakong pangutana, samot nagwalay ganahan mutabang, ang mabuhi mahimong walay gana. Kay sige na lang akong tanan ang sala, naningkamot ilabang sa lalong nga sapa. Gagimok pero ang kahago wala makita, ang kasaypanan sa kalibutan sa akong tangkugo gihagsa. Mao lisod ilikay, usahay lami ibitay, ilalom sa mansanitas mga pita gamay, gilansang sa krus gisamutan sa pagtamay, namugnaw ang kasing-kasing wala nakaila og kalipay. Kung asa ko karon dili ni nako kagustuhan, parihas tang duha nangita og luna sa kalibutan. Pero ako nahikawan sa gipangayo nga gugma, kaya ang akong gihigugma nabungol og nabuta. Ikaw nga naminaw sa saysay sa akong kinabuhi, imo ba kong maunungan? Dili na mainat, gamay na lang ang kulang. Pero paagi aning mga nagkatakdo nga pulong, sulayan ko sa makausa. Ilawig ang akong kasing-kasing para na ay masibsib. Mamasin sa bagong higayon kung naabay mo naginot. Samtang ang akong sakit madala pa og hilot. Kung nakarelate ka ni ka poem, share your thoughts at the comment section below and subscribe to my YouTube channel. Once again, thank you and see you on my next upload.